pagkaluoy na lang yun, meaning usa ka lalaki nga giila nga si JP. Usa kini ka dunay diferensya sa pangutok ug lumulupyo kini dinhi sa lungsod sa Midsayap. Kining matud pa sa usa ka Facebook post ni Diana Faye nga gibubuan matud pa ug initubig ang naong niining si JP. Kahibaluan nga kining si JP bisan asa lang naga suroy-suroy dinhi sa lungsod sa Midsayap, usahay nagapangayo pa kini ngadto sa mga tindahan o sa mga individual. Wala pud tay mga nahibaluan nga nanghilabot ni siya or nanakit sa mga individual. Makahadlukan lang ni siya tanawon pero dili ni sama sa ubang mga dunay diferensya sa pangutok nga manghilabot or mamunal or manakit sa ubang mga individual. So karon kita kayo no sa usa ka picture nga gi-post ni Diana ang nawong niining si JP nga nalapnos tungod matod pa nga gibubuan kini og initubig. Wa pa pod sayri kung asa kini gibubuan og initubig og sikin sa usab ang nagbubo niini. Karon nagapangayo og tabang kining si Diana kung si kinsa ang nakakita sa sospetsado nga mo'y nagbuhat niining sa nawong ni JP. No? Tinuod man nga dunay diferensya kini siya pero apan dili unta mo sangpot ngadto sa pagpanakit sa usa ka tao nga wala may nahimo sa ato ang dili maayo. Kung aduna man pwede man sigurong i-report ngadto sa kapulisan o kaya sa DSWD o sa mga ahensya aron na matagaan og tubag kining inyuhang reklamo. So nanginaot kita no nga dili na ni mahitabo sa uban pang susama ni JP nga pagapasakitan sa mga individual. O kaluoy in taon ang hitsura ni ining si JP nga nalaplos ang iyahang aping og napanit tungod matod pa sa pagbubo ni ini og initubig.